Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Gigungkod na mo ni siya kay hataga na mo sa pagkaon. Ano mahadlok man sa kana mo? Ari ka ba? Wa man ka na mo. Wa. Uy, ayo lagi. Uy, miham na nimo. Bata ba na usa? Lagi. Daday kundayo. Ari diri dong. Gaan man ka na mo pagkaon, di man na mo saon. Ano kiliyuhan man ninyo? Dili kay nidagan man. Imo din kulyuhan. Ay kulyuhin. Wa bitaw na unsa. Ay, ngano man na? Uy, naunsa man ni yung sa manin ninyo. Wa na mo ni unsa utang Wa na mo sa ani. Iban. Barangay Kap tanod ko. Barangay Kap kani bata. Oh. Ngano man ninyo sa manin ninyo? Gigungkod na kay hatagan mo pagkaon. Hatagan mo tanaw para imo na ha. Konsumo na usa ka buwan ha ayon ta. Anong nidagan masad ka? Kapitan nga polpol. Correct. Hoy! Ay, kalma lang. Kalma lang, may kumpani mo to. Tumbang motor di ra ba na ato? Kalma lang. Kalma lang. Brad, imo ko to, Brad. Ikaw ha. Suman ka po. Anong yada mo ko mo? Ayang, nidagay ka, nisugat ka sa kong kamot. Oo. Malong tato niya naman des liog. Sorry, God. Kalma lang, Brad. Badlungan ay magsuon, be. Bayan na lagi. Ilawon niyo ko itong bayan na. Unsa ipatilaw? Ay, wala rin. Wala rin. Unsa ipatilaw? Magluto ko humbaon niya. Makalingan yung bataan. May numdum ko sa sauna ba katong gamay pa ko ba. Ang ilong ba inaani gyud ako ilong sauna. Pero ay ko basta di ko lagi kay maglisod ko ana. Tapulan unya na. Dili lagi mao gani ato sang adapon aron makuana nato. Pwede na masugo-sugo. Ikaw nak gibaw jud ko nga gusto gyud kag manghod pero ang akong gikalikayan, moabot ang panahon kung naa na problema ni bataa. Dili ka patulon? Na, manag-ingon ako diha ba. Pero basta di lagi ko. Basta di mo hilak. Di jud ko. So dapat siya mo hilak. Kinahanglan jud ipakita niya nga gusto siya nako. O hilak daw. Wala mi. Oh, sige na. Sige na. Oh, hilak na pa. Oh. Wa mo hilak. Hilak na pa. Oh. Di na dong. Sige lang. Temporary lang usa ani ha kung unsay akong desisyon, di pa ako makadesisyon ani pero sige lang. Anak. Ako sa ning una-unaon ha. I think first before I decided. Oh. So English. Oh. 1 plus 1. 2. Pwede masugo. Oh. May ni masugo kay kamao dayon. Dili 11 kay wala may equals. May liwat ko kasi mama. Be, sige lang ato pa ning una-unaon kung unsay sitwasyon ka. Dili ta basta-basta nga maka-desisyon kung ato ba ning adapo nak, ha? Kay kani man gud siya paluy-luoy lang ni wato kay bawon ni. Dagan ba kay mga bata karon nga suguon niya ako mga alahas dito mawaon niya. Nadi ko alahas. No, di ko po. Yun. Paminar sa. Anong ni amata din he? Nawa man tayo mapangutana og asa ron dapit si Miss Say. Nawa gyud tayo ma. Bitaw, uy. Kamo ba? Nalimot mo? Nalimot mo na hitabo ganina? Kayo unsa may natabo ganiha?
Ato magitiunan na to ba? Nabo si Siano. Mo man ito problema karon. Umusom mo sa mayor, patay ta. Istorya, unsa may istorya nimo? Sa ato pa. Atong pati si ano? Ato pilomon. Ikaw? Oo. May patatuon. Nahilo mo na to siya, no? Kasayo na na. Ayaw na kayo. Ay, nanagunaw na. Uy, Sayo na kayo. na. Kanang inyong gibuhat, okay man na. Sayo na kayo. Pero, sultian di ka. Alaot yun ta. Ikaw to si Siano. Naipabiyak ka nga, pinanggal ko sa mayor. Tumulikon siya no. Tumulikon. Sa, balik na to. Saman. Ato pa'y lumon. Yara. Maganoon na sa kumayo kung unsa ato ang buhaton. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sayop na giboto gininada. Ikaw, Manggod. Ikaw ba? Unsa mo? Ako gud sultian di ka ako, di ko gusto ka na may problema. Kung may mga problema mo, react jud ko dayon. Ang kamo lang gud. Rasta kay mustanan. Nya usa sad. Tingog sad panagsa. Hoy. Ako, no? Pagsigid ako sunod-sunod ninyo. Kung sa yung buhaton mo, sa akong buhaton. Ikaw ara gud dulu may. Ikaw mamoro ka na kay gimo. Saba? Minawa. Ano mag Musturya ka dublihon man nimo. Usar ba kung tuyo? Usar na kung tuyo. Siano? Ay lagi. Ayo, relax lang mo. Relax lang mo. Ayaw mo pagkalit-kalit. Kay TPO ni mo na si Siano, sultian ti kadaan. Problema kita Oya mo tayo. sumbong. Patay. Lapo ka pa problema. Adi, Patay ikaw tani. na namatay irason. Namatay irason. Ako na bahala na. Ay magagul. Pero nagnahuna pag-uusap ko ang isulti sa mayor kung may bawaan eh. Madam, kadaghan mo nang ipangkumpra niyo, madam, ay? Wow! Of course! Daghan na yung sale. Ay, Miss A, ay, Miss A. Daghan mo yung shopping. Siyempre, hapit naman ang Pasko, daghan yung kayong sale, no? Wow ha? Ako dako giday. Nakurakot sa kapitan kay nag-shopping man mo. Kalaay sa mo Miss A, oy, di ba na mong papa, mong daddy. Ingani man guni Miss A. Di ba day? Si Ma'am Isyat ug si Kap Idol Rap. Sus Ginoo ko. Naabot ko ka nagsweldo oy. Bitaw. Ang kanang pagay. Dako nagbinuwan. Tinuod. Kay ba ka ba? Ikaw wa ka kay ba kay wa man kay trabaho. Oh, bitaw. Ayo sa pag-inuna, Ano Miss pag A. inana ha? So, Ayo pag inana kay dak ikaw gini Miss A, sa Miss A, ha? Ikaw, grabe gini multi. Ikaw gini Miss A. Magsige lang kag shopping sa wa kay trabaho. Unsa man ka? Endorser ka sa Salamat Shopping? For your information, nakoy online business oy. Online business? Pwede na ba ka, Miss A, makiha na, ingnon mo among papa na kanang kurakot? Go ahead. Go ahead, kiha mo. Dami ebidensya. Tinuod na Miss A, grabe mo multi Miss A. Bitak, pwede bitak kay kiha na mo. Kiha ko taon. Asa na online business ka ng monkey business? Online business yun. Ay mo pag inana. Kaya na ko igsoon sa abroad, no? Magpadala na kong alawan. Miss A, paminaw. Dolyaris na. Ang ipadascription mo na nga, ay pag-question nga, mag-shopping-shopping sa Og dolyares nya usara ka. Paper bag imong da? Oo. Og tinuod nga naa kay online shopping. Pirmi ko ga online sa Facebook. Wala ko kakita sa mga Unsa na ka, item. Miss A? Last comer! Dili man may kuan akong papa, dili man kurakot. Sige, sige ba? Dili man kurakot. Kalma lang. Wala. Ha? Murakot mo. Kuya mo, Excuse us, Bisim? excuse us, Saan eh? ha? Ha? Excuse us. Ay, ako yung question ay nga ko nung shopping ko nga. Wa ko kay business ang bla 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 unsa pa na ilang mga Manggod chip, grabe manggod sa manulti, sakit kaayoy. Iyang di na si kapitan nga kaning gipangkumpra nila. Gikan ko na sa pagkurakot. Na-heart me ha, na-heart Ay, me. pasultian sa mo daan, no? Di ba sa tamay buong
Mingon siya nga gikurakot. Na mas naong daan. Ayo, ikaw unsa? Ay kayo na maklaro dis naong day. Nakasabot ka mo gisulti niya. Nga. Unya kamo nakasabot mo. Nakasabot ko. Masabot. Naong palang ganin niyo di pa magay masabtan. Oo, nya ikaw. Ikaw be. Ikaw, sama ka? Ha? Hoy. Asa. Diba? Hold up. Mga anak mo na ni Kap? Mga anak ni Kap. Unya Unsa kisam na sila? Unsa problema? Nga naman. Wag kaila. Mga bodyguard na namo. Ha? Ngay bodyguard yung kapitan di ay? Excuse me. Bodyguard mo di? Ha? Hoy, Kamo, Unsa masamo? Balikan mo mayor? May si Mary pulit pag yaling bodyguard. Wala suspect na. Wa may krimen. Wa may krimen suspect. Hoy, paminaw. Ayaw daotan mo mayor ha? Wala mayor makatabang ba ninyo? Yan yung daoton? Wa pa mi nadawat nga tabang. Oo pa may ayuda ng dawat. Wala pa. Ano sa mga ipamalit ninyo? Kinurakot na ninyo. Kinurakot. Huy! Ayo makiha ka na. Di ta matabla ko sa ani. Paminaw ra gud ako. Kanang gipangumpra na mo. Unita para na mo na pinakabarato nga nag-sale ron. Masato ka na nagbayad si unitap nimo. Wala man. Unita man ang plastic. Unya ka na paper bag siya coach. Maunay ko. Ni sponsor na nimo. Si Paminaw, coach din sa mga volleyball player. Di pa nagaba mo balibol. Hoy, sa. Balik ta istorya. Bakit ini si Miss Ino? Pati gi madak istorya. Lain kayo. Ikaw sa si A. Ayaw sa patagag istorya. Ang tao masakitan na nimo. Mo na tinoda. Patakal istorya no. Kami po moriya kun bidayon kay wa pa may kabalo sa hinundan. Mo na sakto to mo imo pa siya. Balik istorya. Ingon ko nila, taga kay nag-shopping. Ya, una na ano, nakurat ko. Di ako sa ginan nga, dako nakurakot. Oy, di na mo. Kada mo dili bayo. Hoy! Ay sa mga ka butada mo ron. Ha? Hoy! For your information, Butada mo ron. Ihan ka na mo mamagpapa, no? Mao nang pinaskuhan ni nila namo. Di ba sa ko may buhong sa imong papasan? Naong palang daan. Kwarta na kayo. Tiba ko'y jamo. Wala hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Tiba ko'y jamo. Wala hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Ano man sila mangunul? Usara-usa, tinuod na. Hoy, ingana manguna siya dong. Kamo burunta, kay naama mo laban na ning misi. Nag-online shopping burunta mo. Mo. Ayaw tuturuan ninyo, ha? Sige lang kagtion, pero wala tumoy. Be. Unya nga ako'y magkation ron. Ha? Masabi tiyo mo, yung tiyan? Naman sa mga wala. Naman sa tiyan, sir. Naman sa tiyan. Di ba na magimation ko? Putiyon ba? Naigi mo? Di, ito mga na, uy. Ganahan mo, Robin nga style. Paano siya nga version na, Robin na nanambok? Hoy. Ano sa gusto nimo? Sigo. Unya. Forma ato. Sige, gahan lang porma na mo. Mutik kang gagatolo maghangos mong ka. Partner. Sultihan ko nimo, pahibawon puti ka. Sultihan ka, partner. Muna partner ba ta? Una ka sa doyan. Ako ba si katabiyog nimo? Uy, pero wag ka kahibaw, ako'y naghingot sa munduyan. Anay mayo. Oo, sa mayo, mukha ang duyan. Labok. Forma. Ayaw. Ano? Mura sa kakinsa, taas sa kisip puno na nimo. Lagi mo kinakunahuna. Ayaw pa lockdown tao, kaya makadaot na. Sakto gina. Si pang-lockdown. Duda mo. Nyara, mura gihipa naman ni siya. Hoy! Kaibaw! Isa. Ano gihipa ka? Di im lagi kan mo na, mura gihipa. Kana di man lagi kan? Tinolis na ko. Ha? Tinolis. Naunsa mo kami si Iyoy? Lagi, kapoy na kong storya. Di lakaw na. Dali, pus kong lakaw. O lakaw na to. Di, babay. Naunsa mo ning bayhanan ni? Ano eh? Mura sir, di ni tinuod ako mga guns. Ano eh? No? Ha? Hindi ko na to. Load. Di tinuod ko mo?
Bitin ako tunog mga guns. Talawar ako na. Laban na yung mga batuta. Laban na yung mga armas. Wala. Kinsa mo reaksyon ka, mang? So, niya. Masama mo. Bitaw. Paminaw sa, bitaw. Bitaw. Murag, si Kap ay nung rap na sulti sinuod. Ang kini sila, dili ni sila mga gons. Bisag salida pa, di mo na yung mudag. Di ni sila mudag gons. Murag, katuluay. Katuluay, dato gons. Allah. Murag ka na sila duha. Tarong mo ha. Oy. Time para, God. Ikaw ganyan na radyo ka. Nga naman na siya. Lagi. Aron di ka tanawon pag siege. Paminaw, hindi mo goals. Mura mo na rin yan. Nakakaya kayo na. Abi ka tawe. Mutawa po ka na. Mura mo nakaya kayo na. Ay, katawe. Kape. Ingon na yung mga gunis. Bisa kung saon yung lantaw na mo. Unsani? Anay. Unsani problema? Unsani problema? Sila maay. Dili kuno sila tinuod og guns kuno ma. Di ko namin tinuod. Sige, ko na. Lamok. Gons? Gons. Kaila ba mag-unsay gons? Unsa man na siya? Kaila. Hoy, lami. Ay, kaila ko ng gons. Kami kabanga. Kabaw ko sa ng gons. Kanang inikaw man, kanang green light, mo gons ka, unya kong red stops. Kini. Kani ma. Mga partido dire. Tanawa ma, dili sila guns kuno ma kay mataglinga kuno sila ma. Lahat nangayos na kayuda. Tanawa. Kaila mag-unsay mga gons? Unsa man siya? Kana ko ng gons. Sila. Gons? Kamo? Oh, sabi nga na ma. Tinod bitaw na. Ikaw, gons? Oh, kami. Tinod ka. Hoy, paminaw. Oh. Kani mga naong nga. Oh, unsa man ni? Dili gini madagon. Salida pa di madagon. Kanino? Ala ka lang. Dili na gons. Kana sila. Ganong nakaingon mamuana nga. Dili mi. Ay pag-blocking. Dili. Hoy, sige mo gingon magon. Hoy, Dili ano mo naman mo diha? gini Naman diri ako. Sige sa patis. Kaninoon? Kaninong dagwaya? Mo ni say angay tawgon og mga gons. Mamisya. Tamo ha. Sultian tamo. Tinoy bitaw gons mayor. Gons ka ni Mayor. Kay mo. Dili na sila. Dili na gons. Wala sila kanang. Hoy. Dili na gons kanang. Hoy, kay mo. Mamisya. Kay mo ba mo? Dari kay bunlulutong diha waman bakanting Ang na. na kay mo ba nga naa mo dire? Wala pa na. Na. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Unsa may gusto nimo? Tawag. Unsa may gusto nimo? Ha? Hoy. Bago na ba yung Mayor? Tawagan ni Mayor. Tawagin. Hoy, dili mo ghost. Ha. Juran. I-live na ko para makaibaw si Mayor. Mayor, live me ron. Live. Kalma lang. Sakto na ma'am. Dali ba? Naglibog ka ni mo mamisyan. Mamisyan. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong isip
wa ko'y kangko, wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dulyari, wa ko'y milyonis, bugtong bahandi, gugma sa akong mistis. Wa ko'y kangho, wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.